this is inspiration ko lot. Maghimo ko videos nga pang inspirasyon, tutorial, tips, travel, o bisan unsa na lang nga hang mahinumduman. Hope nga inyo kining i-share aron daghan pong maka-inspire o maka-inspire man ganing o kanang follow sa mo kanon ma-updated mud mo sa bag-o na akong i-upload nga mga videos. Kanang dugay na ta ko katong nahitabo bitaw atong na LGBT nga giana. Kanang nara jud sa hunahunan nga kuan kog opinyon ko ba, maghatag kog opinyon. Kay in fairness lang sa mga ginikanan ha, in fairness lang sa mga ginikanan nga kay bawang mosabot sa ilang mga anak nga nahimong na or gipakataw man na sila nga nahimong lesbian, nahimong gays, bisexual ug unsa pa diha, kanang labi na anang mga, nga tumboy nga lupig pay laki bitaw as in laki na jud sila. Mao na ang ubang mong ginikanan moingon nga madyo pay ipa kanang panamastamas ka na bang RAPA kanang panamastasan ba kanang lugoson ba, RAPA dili puwede i-istorya kay bawal. Kanang giingana bitaw madyo pa kunoy nay naay laki nga mo kanang molugos bitaw mo RAPA kay aron daw mahigmata, mahimong tinuod nga budget ang usa ka tumboy nga laki na gadyo kaadyo bitaw lupig pay laki jud. Mao'y naso kanunay istorya sa mga ginikanan. Nay dili man ni panghilabot kay baw ko sa inyong pinagdaanan labi na sa mga parents nga naay mga anak nga nahimong ang ilang anak lesbian, tomboy, bakla, gay, sa pa diha yoyot, kanang kay mo dili na mo ikuan nga usahay po ko ka lesbian bilang kay mo ako isip isip pod usa ko ka lesbian usa ko ka tomboy nag-suffer ba gyapon mi, nag-suffer mi labi na sa mga tawo nga wa kasabot namo, labi na sa mga tawo nga dili mi accepted. Pasalamat kaning mi nga naa nay balaod gihimo sa, mga sa rights sa mga LGBTQ kay bawong kanang basta kuan na lagi dili respetuhon. Mao na moingon nga madyo pala may ipakuan aron manganak, aron mangbuntis, aron manganak, aron mahimong bajeng tinuod. Which is kanang wrong bitaw, dili na sakto. Kay parehas nahitabo adtong aring Barensya, Bohol, Biyari sa Marawis katong giana bitaw nga usa ka tomboy. Breadwinner ba to siya gikan to siya nanguan taon sa basak, nanganihan para lang makatabang sa pamilya. Nisalig naman gud pod siya sa environment, nisalig siya sa mga laki, mga barkada nga iyang kanunay ikatagay kay mosalig lagi. Kay mao na natintal bitaw, natintal man jud kay kung puro na espiritu sa alak na matintal man na wa na sa hunahuna. Mao na nga dili sakto ng ubang ginikanan nga moingon nga ipalugos, ipa-RAPA na lang para mahimong tinuod nga budget. What if ang inyong anak kanang gijuga bitaw, giana, human panamastasan ang naon, mabalik pa ba ilang kinabuhi? Ang akong lang pong tambag ba, aron magmalinawon bitaw mo, aron magmalipayon mo, maglinawon mo, sabta na lang ng inyong mga anak nga nahimong ingon ana, sabta na lang sila. Ug iampo sila, i-guide nga dili sila hantong pawak sa kadautan ug matunong sila sa circle of friends nila nga maka-inspire nila ug makahatag og kanang improvement sa ilang kinabuhi. Kay gikinahanglan jud na sila og guidance, kinahanglan na sila og guidance. Kay bawo mo nag-suffer taon pud na sila. Kami nga naingon ini, dili namo kagustuhan nga maingon ini. Kay ug sa ako lamang side
nganong buhaton man naho ni nga kadaghang mga tao nga judgmental sila, maglisod ta pagsud sa mga circle para naho sa ko ka lesbian, sa ko tomboy, maglisod ko sud sa environment sa tinuod nga mga body kay ma-misunderstood ta, misjudge ta, ma-misunderstood ta nga nakigsuod ana nila kay tungod kay naa tay pagbati bitaw isip usa ka tomboy, isip usa ka laki kanang para naho kanang mura bang why freedom mi nga makigsuod, makikigala anang tinuod nga mga body, tinuod nga mga women, tinuod nga mga ladies kay lain man magsabot ma-misjudge man ta, ma-misunderstood man ta sa mga tawo nga wa kasabot, wa ka ila nato o wa kahibaw sa tinuod nga relasyon ngano nga suod mo ana nga kaybaw mo kamo nakaybaw mo nga both of you nakaybaw nga purely friendship lang. Siguro nay pagbati ang usa ka tomboy adtong iyang anang friend pero naay mga limitasyon nga gi gitan-aw pod ba nay mga limitasyon kay mas importante pa ang friendship kaysa na deep relationship nga below the belt na ang gibuhat sa usa ka laki ug usa ka babae isip tomboy laki ug usa ka babaeng tinuod. Mao na nga nag-struggle taon pod mi. Hopefully makasabot mo mga ginikanan ug sa mga tawo nga mga judgemental, mga ginikanan please kung naa mo nakaanak mo og mga lesbian, mga bakla, mga gays, mga unsa pa, i-ampon na lang na sila ug i-guide nga dili kaybaw ko kanang ilang unsa man sila di na sila mausob kay mauna na sila pero ang ilang way of thinking, ang way nila sa pagtanaw sa palibot kanang positive na lang unta nga daghan man pong mga gays, mga tomboy, mga bakla nga nangaminso og straight nga mga laki ug body. Pero kung pugson lang na ninyo nga mag-ingon ana, simba ko karon mo resort na daghan na karong magbigti daghan na karong mag-ana bitaw kanang dili pud ika-istorya lagi na ako kay bawal. Mao na nga ang ingon lang yung buhaton guide them, advise them unsay maayo ug dili kay tungod pod sa balaod karon nga sa human rights sa mga LGBT o sa rights nila ang uban pong mga LGBT kanang giabusaran na pud na ang maong rights bitaw, giabusaran na pud daghan na pong gapabutyag nganang which is dili sakto mao na nga maka-trigger pod og gubot, maka-trigger pod kadautan sa ilang pagkatawo kay giabusuhan na pud nila ang rights nila isip usa ka gay, usa ka lesbian, usa ka tomboy, usa ka member sa LGBTQA. Mao na kita isip kanay member ta na imbis na belong ta na nga komunidad, society, please lang kuan lang gud po ta, respeto po ta sa atong kagalingon, respeto ta sa atong isikataw, respeto ta kay kung unsay atong ipakita sa atong isikataw sa mga tawo nga nakita nato kanang nagtan-aw nato kung unsay atong gibuhat mao nga di pud ta respetuhan kay tungod sa atong mga malaswang binuhatan labi na anang kanang mga uban dili ikaw uban nga mga ubang mga gays diha nga labi na tong mga transgender na transwoman na nga halos na maghukas ipakita ang ilang mga boobs kanang di na pud sakto bitaw magrespeto lamang ta kay daghan mang mga gays nga ni asenso sa kinabuhi ug daghan pong mga gays nga nangaminjo gi-accept sila sa mga na real women ug napoy mga lesbian nga gi-accept pud sila
i-accept pud sila sa society, nangaminjo pud sila. Mao na nga kung angay ta respetuhan, the way ta storya, the way ta magsinina, dapat karapat-dapat og respetado pud ta sa society. Karon dili ta panamas-tamasan sa mga tawo nga nangasuya bitaw nato. Og once again, life is too short to waste it. Choose to be happy and kind. Life is too short and I love you.